Wala ako mga pato guys, nasa akong loyo. Akong gibuhian sila kay dagko naman. Ako na lang gikulong diri are ako ang pero ang tangkal ni sa baboy pero akong gibutangan og pato kay wala pa may sulod. Mangita pa kong isulod guys. So guys, nanapod ko'y pato nga bago nga namugad. So sa Bisaya is namugad. Sa Tagalog is buto sa ng Tagalog ani guys. Basta mo na siya oh. Eight kabok iya ang piso. Mo na iyang piso 8 kabok. Naaday tat diri sa palibot sa amo ang balay. So napakoy kuan diri guys, lain nga pato. Ora isa ra ka buki ang piso. Hoy balaw, nasa na puno paingon? Uli mo diri kanay dahan sakyanan, uli. Daghan kay dago nga sakyanan diha pag dali dayon. Kasada man guna diha. Hoy! Then, among gilabat amo ang tangkal sa baboy kay for in case og na ay swine. Balik na po ang swine. So, naapod ko'y pato diri guys. Oh. Ako ni silang gitangkal kay para dili gyud sila mga matay kay ang uban mong god is masangit sa screen. So, ako silang gitangkal diri ah. Dire nga side. Tigwid sila mamahawa diri guys kay naanad na sila nga mao nila ang kuan lungga. So naara sila, dagko na. So ako na lang gibuhian kay doon na ayo. Na walay tubig. Tigyo ni sila magbulag ni silang pulo kabuok. Magsige na sila kuyog pag manggawas sila. Mali sila guys, dagko na. Ako na lang gibuhian kay dagko naman sila. So kato akong bagong pugad na pod na pato, ako na po tong hipuson. So sige na pod og ulan. So kani sila guys, ang gipakaon gyud nako ani nila while nagkuan nila nag-start sa pakaon is kadtong para sa piso gyud. Kay kung pakanon nimo ni sila bisag unsa, di gyud sila mabuhi guys, mga matay ni sila. So feeds jud atong ipakaon. Dagko na sila. So kana lang sa guys for today's video.